Shout out kay Jan Renil Nionis o kay Ashley Grace Nionis. O sa maumao nga bana ni Renilin nga si Arnil Nionis ikan pa sa kauluhan. From Clarin Bohol. Din mo sab kang Judy Babati. Musta ka mong tanan? Mga palangga. Paing dalit alang kanatong tanan atong paminaw. Ania ako karon pinangga. Kanimo naghasol sa imong katulugon. Aron inanay kang mubangon, mukuyog kanako. Aron banhawon tang patayng mga panunta. Bangon na pinangga ko. Hawason ko ikaw gikan sa nagulipon kanimo. Ay ang dapit nga atong padulngan sa layong unahan. Maangkon ta ang matuod ug ang gidamgong katumanan. Ayaw kahadlok o kalisang pinangga ko. Ay ang dugong Pilipino anaa kanimo. Atong pundaron, atong ibalik ang dakong bantayog kun monumento. Aron maugbok pagbalik ang kalig-on sayang pigpalay ug ang baruganan nga way pagkapuo. Sa akong pagganoy kanimo, taliwala sa imong kahinano. Lahaw kang mibarog ug mukuyog kanako padulong sa kahayan. Aron sudongon ang buhing handumanan sa hitabo tali kanimo ug kanako. Gatusan ang mga adlaw nga nanlabay ug binilanggo sa mga katuigan. Ang kahinam sa pagpadayag. Karon ang kahimatngon mo ay nagpatigbabaw ning diwang gihidlaw. Natugkad ko na ang kahilom sa imong lawak. Di ay may dakong kapintas nga gitipigan sa butang mga takna. Pusa pagmata na pinangga ko. Pagmata, matuod nga Pilipino.